Walay kabutangan sa kalipay sa mga batang miyembro sa tribo sa sitio Pigbaluyan, Barangay KABURAN, Small Jose Abad Santos, Davao Occidental. Dihang gipangdunulan sila og gasa sa mga pulis. Usa kini ka outreach program sa mga pulis nga gitawag og pangarap sa katutubo kung programang alalay para sa pangarap ng kabataang katutubo nga gipahigayon kagahapon Mayo 19, 2026. Lain-lain unit sa PNP ang mitunga sa lugar pinaagi sa liderato ni Police Colonel Sherwin Butil, ang PNP Provincial Director sa Davao Occidental. Usa ka gatos ng mga batang miyembro sa tribo ang nakabenepisyo sa aktibidad sama sa feeding program og libreng gupit. Sa sasamang adlaw og lugar moabot sa 300 ka mga miyembro sa komunidad ang nahatagan sab og sasamang serbisyo. Buot sa Kapulisan nga mapalig-on pa ang Police Community Partnership pinaagi sa pagpahigayon og dialog og pakighimamat sa mga tao aron mapadayon ang natagamtaman nga kahapsay og kalinaw sa lugar. Gipasabot sa Kapulisan nga magpadayon ang ilahang pagserbisyo sa publiko pinaagi sa community-based programs ilabi na sa mga lagyong barangay sa probinsya. Reng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.